Magampo ta. Among balaan ug maluluyon nga amahan nga Dios nga nahigugma kanamo. Pasalamat kami kanimo tungod sa imong grasya. Nining katapusang mga adlaw, tawag og giluwas mo kami. Una, taliwala sa daghang mga tawo sa kalibutan ug gibulag mo kami aron mahimong balaan. Pasalamat kami tungod kay kanunay mo kaming ginatabangan o ginagiyahan aron makakinabuhi o makinabuhi namo ang nahibilin sa among kinabuhi sa pagtuman sa imong kabubuton ug alang sa imong himaya ug alang sa maayong balita sa Ginoo. Ginoo, nagpasalamat kami kanimo nga kami nga giluwas pinagi sa imong bililon nga dugo makahimo sa pagtigom sa imong atubangan nining orasa aron daygon ang imong dako nga grasya ug gugma makakat-on sa imong pulong o makig-uban sa balaang panagtigom nga ana uban sa Ginoo. Nagatuo kami nga anaa ka sa among taliwala bisan nining orasa. Palihog, tanawa ang matag usa kanamo. Kopti kami sa imong maluluyong mga kamot o dumalai o giyahi kami aron ang among mga kasing-kasing ug kinabuhi matuod nga mabuhi sulod lamang sa imong kabubuton o alang sa himaya sa Dios. Nagtuo kami, Ginoo, nga matinud-anon ka nga nagabantay sa tanan namong mga iglesia sa tibok kalibutan ug sa mga igsuon nga nagapadayon sa ilang pagtuo o nagamantala sa ebanghelyo bisan pa sa taliwala sa kalisdanan. Palihog uban ni sila pinagi sa imong grasya, imong pulong ug gahom sa Espiritu Santo aron maisugon sila nga makasangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo ug makadala sa daghang nangawala nga kalag ngadto kang Kristo alang sa kaluwasan aron matuman nila sa hingpit ang imong dakong buluhaton. Ginoo, ikaw nga naghatag kanamo sa angay nga mga pulong sumala sa panahon ug nagtudlo kanamo sa hustong paagi sa paglihok. Bisan nining orasa, tabangi kami nga masabtan o mailhan ang mga pulong nga imong gusto ipadayag kanamo ang balaang kabubuton sa Dios. Palihog, tumalayo giyahi kaming tanan aron matuman namo ang kabubuton sa Dios dili lamang sa pulong kundi usab sa among makasing-kasing ug kinabuhi. Makahatag kami og himaya sa Dios. Nagampo kami sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan atong mga Biblia sa Efeso chapter 5 Efeso chapter 5 sa verse 14 hangtod 17. Ako ang mubasa niini. Efeso chapter 5 verse 14 hangtod 17. Akong basahon. Tungod niini, siya nagaingon, pagmata, ikaw nga nagakatulog o bumangon ka gikan sa mga minatay, ug si Kristo magahayag kanimo busa matngunin ninyo ang inyong pagawi nga dili ingon sa mga dili maalamon kundi sama sa mga maalamon nga pahimuslan ang higayon kay ang mga adlaw dautan. Busa dili kamo magpakabuang kundi sabto ninyo kung unsang kabubuton sa Ginoo. Ang panahon nga atong gipuy-an karon kay sigurado nga mauna ang katapusang panahon nga gituyo sa Dios. Kung tanaw nato ang Matthew 24 verse 14, igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya magaabot ang katapusan. Ang ebanghelyo sa gingharian nagtumong sa ebanghelyo sa grasya sa Dios. Pinagi nini ang usa ka makasasala nga gitakda alang sa impierno mahimong maluwas og makasulod sa gingharian sa Dios. Ang ebanghelyo nga nagsugod sa Jerusalem kay ginawali na karon sa tibuok kalibutan ug ang Dios naghatag sa tanang tawo og igo nga panahon o kay gayunan aron maminaw og motuo. Sa kasaysayan nga milabay o kapin sa 2000 ka tuig sukad misulti si Jesus sumala sa pulong niya, ang ebanghelyo gidala sa Jerusalem
sa tibok Judea, Samaria, Roma, Europa o Amerika o sa katapusan ngadto sa Korea sa silangang bahin. Mingon ang Ginoo nga ang ebanghelyo igawali sa kinatumyan sa yuta. O karon ang ebanghelyo tinuod nga giwali na sa tanang dapit. Ang Biblia nga atong gikuptan, ang daang tugon kasagaran nasulat sa Hebreo ug ang ubang bahin sa Aramaiko, samtang bagong tugon na sulat sa Grego. Karon ang Biblia nga atong gikuptan gihubad na sa kapin 3,000 ka mga sinultihan o dialekto sa tibok kalibutan. Adunay libuan ka klase sa mga dialekto sa kalibutan ug ang uban adunay sinultihan apan walay sinulat nga teksto. Ang Biblia kay nahubad o na-translate na sa tanan nga pinulungan nga pwedeng mahubad. Pinaagi sa paspas nga mga paagi sa transportasyon, pinaagi sa radyo o pinaagi sa mga dokumento, ang ebanghelyo padayon nga gidala. Sa akong tan-aw, nahimo kini aron nga dili na kita makapangatarungan nga wala ko makatuo kay wala ko makadungog sa ebanghelyo. O gisulti ni Hesus sa detalyado bahin sa mga timailhan nga mahitabo sa katapusang mga adlaw. Sa Marcos 13:29, ingon usab kamo ni ana kung hikit-an ninyo nga nagakatabo kini mga butanga, sabtan ninyo nga siya nahadol na sa ganghaan. Gisulti niya sa laing-laing paagi ang mga timailhan nga matuman sa wala pa ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo. O kining tanan natuman na sa atong panahon. Ang mga natural nga panghitabo, moral nga pagkadaot, politikal o militar nga mga panagbangi ug ang hulga sa gubat. Tanan nga mga propesiya bahin sa mahitabo sa katapusang mga adlaw natuman gayud sumala sa giingon sa Biblia. Sama sa inyong nibalan, ang mga gubat nagpadayon gihapon sa Middle East karon. Nanginaot ko nga matapos kini sa madali, apan murag dili kini matapos. Ang duha ka panig kay nagpagahi, nagdumili sa pag-undang o determinado nga makigbatok hangtod ang pikas nga bahin muundang o sila hingpit nga malaglag. Siyempre, kini kay matapos buhon. Wala ako magunahuna nga ang katapusang gubat mahitabo didto. Kung atong tanawon kinigikan sa Biblia, ang ubang mga tawo nagunahuna kini ba padulong sa ikatulong gubat sa kalibutan? Dili lang kini panagbangi nga naglambigit sa US, Israel ug Iran. Adunay mga 20 ka nasod nga konektado niini nga gubat. Delikado kaayo kini og tinuod nga makapabalaka nga mga butang nga nahitabo. Apan sama sa atong hibaluan, ang katapusang gubat mahitabo sa Israel. Ang nahimutngan sa Israel anaa sa tunga-tunga sa kalibutan o didto sa Iran, Iraq, kanang dapita mao ang dapit diin ang tanaman sa Eden kaniadto. Kini mao ang dapit diin nagsugod ang kasaysayan sa tao ug diin si Hesus mianhi ug mihatag sa ebanghelyo ang grasya sa Dios. Ug ang dapit diin matapos ang kasaysayan kay didto pag-usab. Busa ang mga pulong nga natala hapit 2,600 ka tuig ang milabay sa Ezekiel 38 nga ang katapusan nga gubat mahitabo sa Israel tukma nga natuman sa atong panahon karon. Ug sa Zacarias chapter 12 naisulat nga sa dihang ang tanang nasod magtigom aron sa papakig-away sa Israel, naglagon sa Dios ang tanang nasod nga moatake sa Israel. Og maugayod kana ang nuclear nga gubat nga gikahadlukan sa tanang katawhan. Kung atong tan-awon ang Zacarias chapter 14 verse 12, adunay mga pulong nga nag-ingon,
ug mao kini ang hampak nga isama ni Jehova sa tanang mga katawhan nga nakigubat batok sa Jerusalem. Ug ang ilang mga unod, mga ot-ot sa samtang nagatindog pa sila, ug ang ilang mga mata, mga ot-ot, diha sa ilang mga luyak, ug ang ilang mga dila, mga ot-ot, diha sa ilang mga baba. Apan kung madunot ang usa ka tawo, walay kaso nga madunot ang usa ka tawo samtang nagtindog pa. Ang mga tawo madunot samtang sila naghigda sa lubnganan, apan ang pahayag, ang mga mata ug dila madunot samtang sila nagbarog. Nagpasabot nga kung mahitabo ang nuclear nga gubat ug ang mga armas nuclear moboto, sila madunot ni anang higayuna ug dili na sila matumba. Ang mga mata ug ang mga dila nga mao ang mga basa nga mga bahin, mao ang una nga matunaw ug ang unod madunot sama ni ana. Apan ang mga pulong nga naisulat dulan sa 2006 ka tuig nangatuman sa atong panahon. Ang katapusang gubat mahimong muulbo bisag kinus-a ang katapusang gubat. Bisan pa wala ako maguna-una nga kini nga gubat karon sa Middle East mao ang katapusan nga gubat. Nganuman tungod kay ang katapusang gubat giulagway sa Ezekiel 38 verse 1. Di nagisgot kini sa kinalay-ang bahin sa amihan, ang Rosh. Miadto ako kaniadto sa Moscow kas-a sa usa ka tuig sulod sa pipila ka tuig alang sa usa ka pagpakigpulong. Ug ang Russia gitawag nga Rosh, usahay gitawag nila kini nga Roske nga nagpasabot nga Russia. Sa Biblia kini gisulat ingon nga Rosh. Ang Meshek nagtumong sa Moscow ug ang Russia ang kinalay-ang bahin sa amihanan, ang lider sa komunismo, ang lider sa ateismo. Sa diay nakig-away kini sa Israel, daghang nasud ang gitala ingong mga kaalyado niini. Ug silang tanan anaa gihapon hangtod karon sumala gayud sa naisulat. Nanglitan ang Iran kanhi kaalyado sa Amerika apan human sa dinastiya sa Pahlavi ug sa rebolusyon sa Iran, nahimo sila mga kaaway sa Amerika. Bisan tuod ang mga tawo nangamatay sa gubat didto, sila misinggit og Allahu Akbar, makahadlok kaayo. Kita mga Kristohanon andam nga mamatay aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Dios. Apan ang mga Muslim nangamatay alang kang ala. Makahadlok kini. Bisan pa wala kita mahibalo kung kanus-a matapos kini nga gubat. Apan mahimong mohunong kini pagkahuman sa usa ka dako nga sakripisyo. Human niana ang Russia mosulong batok sa Israel. Ang Russia mosulong batok sa Israel. Moapil usab ang China kanila. Moapil usab ang Amerika sa katapusang gubat. Usa ka dakong katapusan nga gubat ang mahitabo apan ako nagtuo nga ang Ginoo mobalik pag-usab sa langit sa dili pa kini mahitabo. Ang mga pulong sa Dios wala gayud mapakyas. Sigurado nga nagkinabuhi na kita sa katapusang mga adlaw. Ang mga tawo tingali moingon adunay gubat kanunay, walay katapusang gubat. Apan kini ang unang mga pagtan-aw, ang sinugdanan sa katapusan nga gubat. Mao kini ang giingon sa unang Pedro chapter 4 verse 7. Apan ang katapusan sa tanang mga butang haduol na. Busa magbaton kamo og maghusay nga ug mahusay nga unahuna ug magbaton kamo ngadto sa pag-ampo. Ang katapusan sa tanang mga butang nga nagpasabot sa katapusan niining kalibutan nga atong gipuy-an. Ang katapusan haduol na sa atong panahon kini duol na kaayo. Magbaton kamo og mahusay nga unahuna ug magbaton kamo ngadto sa pag-ampo. Mao kini ang panahon nga mga Kristohanon kinahanglang magtukaw gayud. Kinahanglan kitang magkinabuhi uban sa tinuod nga pagtuo isip tinuod nga natawo pag-usab nga mga magtotoo. Nagtuo ko nga wala na kitay daghang panahon sa pagsangyaw sa ebanghelyo tungod kay kini kalit nga matapos. Kalit kini nga matapos.
Giingon sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16, kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa mga budyong sa Dios. Manaog gikan sa langit ang mga nangamatay diha kang Kristo, mga banhaw pag-una. Kini mao ang gitawag nga pag-anhi sa Ginoo diha sa kapanganuran. Ug ang mga nangamatay diha kang Kristo, mga banhaw pag-una. Ang mga kalag sa mga naluwas nga nangamatay anaa na sa Dios. Apan sa pagbalik sa Ginoo, kadto nangamatay sa grasya, mabanhaw diha sa lawas. O kita nga mga buhi kay mga bag-o sa pagsugat sa Ginoo sa kapanganuran. Nagatuo ako nga kini nga pulong matuman sa atong panahon. Samtang kita buhi pa, hangtod kanos sa mulungtad kining kalibutana, sigurado nga ang tanan nagdali padulong sa katapusan. Apan kinahanglang mahibalo kita nga kini nga mga panghitabo mao'y bahin sa plano sa Dios sa katapusang mga adlaw. Ug kinahanglang susiyon nato ang atong kaugalingon. Nakinabuhi ba gayud ako ingon nga usa ka gipakatawo pag-usab nga Kristohanon nga adunay tinuod nga pagtuo? Nag-abot sa Ginoo, mahimo bang makikita ako kaniya nga walay kaulaw? Ang matag usa kanato kinahanglang magsulay sa atong pagtuo ug magsiguro nga kita adunay tinuod nga pagtuo sa usa ka natawo pag-usab nga magtotoo. Karon, base sa pulong nga atong gibasa, gusto kong magwali og sermon nga naguluhang ang nagatukaw nga Kristohanong kinabuhi. Giingon sa Efeso chapter 5 verse 14, tungod niini siya nagaingon, "Pagmata, ikaw nga nagakatulog, ug bumangon ka gikan sa mga minatay, ug si Kristo magahayag kanimo." Kini nag-ingon, "Pagmata ikaw nga nagakatulog, pagmata ikaw nga nagakatulog." Karon, kinsa ang gipasabot niini? Ang ubang mga tawo nag-ingon nga kini nagtumong sa mga dili luwas tungod kay ang pagkatulog dinhi nagpasabot sa kamatayon. Mao nga sila naghuna-huna nga kini nagtumong sa mga dili luwas. Apan kung imong ibutang kini nga bersikulo sa konteksto, wala kini nagtumong sa dili luwas. Ang dili luwas patay sa espirituhanon nga paagi. Kung ang usa ka tawo patay kay patay, mobangon ba sila kung ingnon, "Pagmata ikaw nga nagakatulog?" Mobangon ba siya? Dili. Lahi ang mga natulog o mga patay. Ang mga patay mao kadtong wala pa makadawat sa kaluwasan. Kadtong nangatulog mao kadtong nangaluwas, apan nangatulog sa espirituhanon, nangatulog sa ilang pagtuo. Busa sa diyang mag-ingon busa sa diyang mag-ingon niini nga pagmata ikaw nga nakatulog ug bumangon ka gikan sa mga minatay. Kini nag-ingon ngadto sa mga magtotoo nga nakadawat sa kaluwasan apan espirituhanong paagi nangatulog. Mga kalag nga anaa sa halalom nga pagkatulog. Sa hukom o maghuhukom 16:19 atong mabasa nga ang mga Pilistihano nagdaog-daog sa Israel. Busa ang Dios nagpatindog og usa ka espesyal nga tawo aron makig-away kanila. Siya mao si Samson. Siya usa ka tawo nga makakunis-kunis sa usa ka leon. Pinaagi sa iyahang kamot. Kini dili ordinaryo nga tawo. Giatagan sa Dios si Samson og talagsaong kusog. Sa diha nga
Ang mga Filistihanon nakigbatok kaniya. Si Samson walay bisan unsa sa iyang kamot. Misulay sila sa pagpatay kaniya apan nakakita siya bukog sa apapangig sa asno sa duol o gamit nini dali siya nakapatay og usa ka libo ka tawo walay makabarog batok kaniya. Apan si Samson nahigugma sa Filistihanon nga mga babaye ug sa ulahi nahigugma kang Delilah sa dihang mihigda siya sa iyang sabakan og nakatulog giputol niya ang iyang buhok. Usa ka timaan sa iyang panaad sa Nazareta. Panaad nga Nazareta, iyang gibutyag ang sekreto sa iyang kusog kay sige siya nga gipugos niini nga walay hunong. Si Samson nawad-an sa iyang kusog, kilugit ang iyang mga mata ug gipugos siya sa pagtrabaho sa galingan nga nahimong katawanan sa mga Filistihanon. Bisan tuod sa iyang kamatayon, siya nakapatay og mas daghang tawo kaysa iyang napatay sukad sa iyang kinabuhi. Tungod kay siya natulog sa sabakan ni Delilah, nawad-an siya sa iyang kusog, sa iyang pananaw o nahimong ilang dulaan. Ang pagkatulog kay delikado. Ang usa ka tawong tulog kay wala nahibalo kung asa sila. Wala sila nahibalo kung unsa ng orasa, kung unsa ang kinahanglan, kung unsa ang kinahanglan nilang buhaton, o unsay peligrong moabot. Ang usa ka tawong luwas kay kinahanglang kanunay magmata. Apan kung sa is kung sa espirituwal o sa pagtuo kay nakatulog sila, wala sila nahibalo sa ilang kondisyon. Wala sila nahibalo sa ilang mga katungdanan ingon nga mga Kristohanon. O mailang panahon kung asa sila nagkinabuhi. Giingon sa Roma chapter 13 verse 11, "Ug kini sangisayran ang panahon, ang panahon nga takna na gayud nga igamantala ninyo gikan sa pagkatulog. Kinahanglan natong mahibaluan ang panahon, apan daghan ang anaa sa lalom nga pagkatulog. Maingon kini ug bumangon ka gikan sa mga minatay. Ang usa ka natulog kay wala nahibalo kung asa siya. Pwedeng naghigda siya kauban sa mga patay. Sa panahon sa giyera, sa di ang mga sundalo kay makig-away adlaw ug gabii, samtang anaa sa hop-anan, usahay kay madala sila sa labihang kakapoy ug makatulog sila. Pagmata nila, pwedeng makaplagan nila ang ilang mga kaugalingon nga naghigda sa tunga sa mga patay. Nakatulog sila tupad sa mga patay o wala man lamang nila kini nahibaluan. Ikaw nga nakatulog ug bumangon ka gikan sa mga minatay, ug si Kristo magahayag kanimo. Ang taong naluwas apan espirituwal nga nagakatulog, ang mga patay kay nagkatulog sama sa mga taong wala naluwas niining kalibutana. Katong tawhana kay patay, ug ang Kristohanon kay naghigda didto kauban nila, sama sa usa ka patay, ug nagsuroy-suroy sila sa tunga sa lalom nga damgo. O sila kay nagsuroy-suroy. Nagsuroy-suroy sila sa tunga sa lalom nga damgo. Usahay nagdamgo pod ko, ug usahay mahinumduman ako gamay ang damgo. Pero usahay dili nako mahinumduman ang bisan unsa. Nahibalo ko nga nadamgo ko. Apan pwede kadtong walay pulos. Sa laing bahin, si Jose kay madamgohon. Giatagan siya sa Dios og mga damgo. Ang Dios naghatag kang Jose og mga damgo ug nahitabo kini eksakto sumala sa iyang damgo. Tungod nahimo siyang pangulo sa Ehipto, karon kini ang usa ka tawong
luwas apan espirituwal nga natulog. Pagmata ikaw nagakatulog ug bumangon ka gikan sa mga minatay ug si Kristo maghayag kanimo. Sama kini sa usa ka tawong sobra na ang pagkatulog bisan ang kahayag sa adlaw sa kabuntagon kay nisulod na sa bintana o naghatag na diretso sa ilang mga naong o naghayag na diretso sa ilang mga naong. Adunay mga tawo nagpadayon sa pagkatulog, wala nahibalo nga si Kristo kay naghayag sa iyang suga sa ilang mga naong. Kanang tawhana kay nagdamgo samtang nahigot nining kalibutan ug sa mga butang sa unod. Sila ang mga tawong nagukod sa mga kawang ug walay pulos nga mga damgo. Kanang tawhana kay huyang sa pagtintal sa dautan. Ang yawa mao nga sa Salmo o awit 13 verse 3 nag-ingon, "Palandunga ug tubaga ako o Jehova nga Dios ko. Hayagan mo ang akong mga mata kay tingali unya may katulog ako sa pagkahitulog nga sa kamatayon." Ilabi na gisgot sa pagkahitulog nga sa kamatayon. Usa ka higayon nakadungog ko og, istorya ang naunang linya ang pinakaduol nga punto sa North Korea, ang DMZ. Usa ka sundalo ang bantay niadtong gabi-una apan nakatulog siya, dali siyang nakatulog. Pagkahuman usa ka kaaway ang miabot o gipugutan siya og ulo o gidala kini. Murag kini kay usa ka tinuod nga istorya, murag kini kay usa ka tinuod nga istorya, kini ang aktuwal nga nahitabo. Kung lalom kaayo ang inyoha nga pagkatulog, dili ninyo mahibaluan kung kamo kay mamatay na. Kung ang usa ka Kristohanon nalunod na sa kinaiyang lawasnon og nahulog sa usa ka lalom nga makalibutanong pagtulog, tintalon sa yawa kanang tawhana ug hingpit siyang laglagon. Giingon sa unang Pedro chapter 5 verse 8, "Magbuutan kamo ug managtukaw kamo. Ang inyong kaaway, ang yawa ingon sa usa ka nagangulob nga leon, nagalibot-libot sa pagpangita og tukbonon. Para sa mga dili luwas, anaa sila sa sulod sa tiyan sa yawa. Para sa usa ka dili luwas, dili na kinahanglan sa yawa nga tintalon siya, tungod kusog ang pagkupot kanila sa gahom ni Satanas." Ang problema kay didto sa mga luwas. Bisan luwas sila, kung tulog sila spiritually, tintalon sila sa yawa aron hingpit silang mahulog. Aron hingpit sila nga mahulog. Busa sa unang Pedro chapter 5 verse 8, "Magbuutan kamo ug managtukaw kamo, ang inyong kaaway, ang yawa ingon sa usa ka nagangulob nga leyon, nagalibot-libot sa pagpangita og tukbonon." Sa inyong hunahuna, kinsa ang nagapangita og tukbonon? Nagapangita siya og tukbonon nga mga luwas nga Kristohanon. Ang pasabot sa natukob kay hingpit nga napakya sa kinabuhi sa pagtuo. Bisan pag luwas ka, pwedeng hingpit nga mahulog ang imong pagtuo sa ilalom sa gahom ni Satanas. Giingon sa Isaias 60 verse 1, "Tindog, sidlak, kay ang imong kahayag miabot na." Sa diyang gingon, tindog, sidlak, tindog, sidlak, dili kini madungog sa patay. Bisan pa niana, ang usa ka buhi, bisan pag lalom ang ilang pagkatulog, mubangon sila kalit kung uyugon sila o moingon, "Bangon ka," dili ba? Tungod ang mga dili luwas kay patay sa espiritu. Ug dili sila makamata bisan unsa man ang isulti kanila. Dili nila madungog ang pulong sa Dios. Apan para sa mga taong naay kinabuhi nga naa kanila og luwas, sa dihang madungog nila ang pulong, tindog, sidlak, mabuhat nilang magmata tungod sila kay mga luwas na. Busa ang pag-ingon nga tindog kay gihatag sa mga naluwas na. Ang sugo nga tindog kay dili haom sa mga hingpit nga patay espiritual. Atong abrihan kadali sa Roma chapter 13. Roma chapter 13 verse 11. Roma 13:11 to 12. "Ug kining sayran ang panahon nga takna na gayud nga igmamata ninyo
gikan sa pagkatulog, kay karon ang atong kaluwasan haduol na kaysa sinugdan sa atong pagtuo. Ang kagabion miagi na og nagsingabot na ang adlaw busa sa likway ta ang mga buhat sa kangitngit ug isulob ta ang mga hinagiban sa kahayag. Gingon po dinhi og kini sangsayran ang panahon nga takna na gayud nga igmamata ninyo gikan sa pagkatulog. Dapat masabtan sa usa ka taong luwas kung unsang klaseng panahon na kita nagkinabuhi karon. Mingon si Hesus sa mga Hudyo sa Lucas 12:56, mga salingkapaw, kamo mahibalo nga manimaan sa dagway, sa yuta ug sa langit, apan ngano nga dili kamo makaila sa tilimad-on niini nga panahon? Sa Lucas 12:55, ug kung makita ninyo ang hangin nga habagat nga magahuros, maingon kamo adunay moabot nga makusog nga init. Sa verse 54, kung makita ninyo ang dagom nga magkasaka sa kasadpan, adunay moabot ang ulan, adunay moabot nga ulan ug kana moabot. Dili ba nato mahatagan og pasabot ang panahon nga mas labaw pa? Sa pagtan-aw sa mga nahitabo nga napadayag niining panahona, dapat natong masabtan kung sa unsang panahon na kita nabuhi o kung unsang panahon kita nasulod karon sumala sa gisulti sa Dios. Bisan pa miingon siya, kamo mahibalo nga manimaan sa dagway sa yuta ug sa langit apan ngano nga dili kamo makaila sa tilimad-on niini nga panahon. Ug sa Roma 13:11, sangsayran ang panahon nga takna na gayud nga igmamata ninyo gikan sa pagkatulog. Samtang gitun-an nato ang Biblia, dili nato puwedeng masabtan kung sa unsang panahon na kita nabuhi ug nasama karon ug kung unsa na kaduol ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kay karon ang atong kaluwasan haduol na kaysa sinugdan sa atong pagtuo. Ang kining kaluwasan kay nagpasabot sa kaluwasan sa atong lawas. Tungod kinaluwas ng atong mga espiritu, dili ba nabag-o ang atong mga kasing-kasing o ginabag-o adlaw-adlaw pinaagi sa grasya sa Dios ug sa iyang pulong, pinaagi sa Espiritu Santo. Mao kini ang ginatawag nga kaluwasan sa pagkatao o kaluwasan sa kinabuhi. Nga sa hinahinay nagkinabuhi nga takos isip nga naluwas. Giingon sa Filipos chapter 2 verse 12, singkamutan ninyo nga mamunga ang inyong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagtuo. Uban ang kahadlok ug pagkurog. Nagpasabot kini nga ang naluwas nga espiritu angay nga magkinabuhi nga takos niana nga kaluwasan. Dugang pa may tungod sa panahon sa pag-abot sa Ginoo, giingon sa Roma 8:23, nga kita nga nanaghulat sa atong pagkainanak-anak nga mao ang pagtubos sa atong lawas. Ginaingon nga sa diha moabot ang Ginoo, sila nga nangamatay sa ilang lawas kay pagabuhion usab ug silang nangabuhi pa kay pagbaguon sa kalit, pagabaguon sa usa ka lawas sama kaniya. Sa Filipos 3:21 nga magaumol pagbag-o sa lawas sa atong pagpaubos nga ipahiuyon sa lawas sa iyang himaya. Ug ang kaluwasan nga ginahisgutan mao ang kaluwasan sa lawas. Giingon nila nga ang labing ngitngit kay wala pa ang kadlawon, dili ba? Sa wala pa mobalik ang Ginoo, sa wala pa siya musubang sama sa adlaw sa silangan, kini nga kalibutan mongitngit sa daghang paagi. Nagkanainlaing mga katalagman moabot kanato ug ang kasal-anan sa tawo mudangat sa iyang bug-os nga sukod. Karon, alang kanatong mga Kristohanon, ang pasalikway sa estilo sa kinabuhi nga iya sa kangitngit ug ang pagsulob ta o pagsulob ta ang hinagiban sa kahayag kay nagpasabot sa pagkinabuhi diha sa kahayag o sa pagkinabuhi nga takos ingon nga Kristohanon. Kinahanglan natong hinumduman nga kon ang mga Kristohanon dili magmata o magkinabuhi sa hustong paagi sa ilang pagtuo, sila kay mahimong mahulog ngadto sa mga temptasyon sa yawa. Ang tawo nga natulog dili makatuman sa pagsunod sa Dios. Nagpuyo sila sa pagkadili matinumanon. Abrihan nato sa makadyot sa unang Tesalonika chapter 5. Akong basahon gikan sa verse 5 hangtod sa verse 8.
Kay nga tanan kamo mga anak sa kahayag o mga anak sa adlaw. Dili kita mga anak sa gabii, bisan sa kangitngitan. Busa dili kita managkatulog sama sa uban. Dili managtukaw og managbuotan kita, kay sila nga nagatulog sa gabii nangatulog. Ug sila nga nagahubog-hubog, nagakahubog-hubog sa gabii, apan ingon nga mga adlaw magabuotan kita, magasulob kita sa putamaya sa pagtuos o paghigugma ug alang sa usa ka salukot ang paglaom sa kaluwasan. Dinhi giingon, busa dili kita makatulog sama sa uban, kun dili man nagtukaw og managbuotan kita kadtong wala maluwas, anaa sa lalom nga pagkatulog ug sa katapusan mahigmata sa impierno. Bisan ang mga naluwas, sadya nga sila matulog, dili mahibalo kung hain sila o unsang ilang gibuhat. Sila mahimong magsuroy-suroy uban sa walay kahulugan nga mga damgo. Kung dili managtukaw og managbuotan kita. Ang managtukaw og managbuotan nagpasabot sa pagmata og pagbuotan og tin-aw nga una-una. Kini nag-ingon, kay sila nga nangatulog sa gabii nangatulog, ug sila nga nagahubog-hubog nagahubog-hubog sa gabii. Ug sila nga nangahulog, ug sila nga nanghubog sa kagabion. Ang mga natulog o ang mga hubog naghimo niini sa gabii. Apan alang kanatong mga Kristohanon dili mahimong ingon niini. Unang Tesalonica 5:8 apan ingon nga mga adlaw managbuotan kita, magasulob kita sa kutamaya sa pagtuo ug paghigugma, sama sa usa ka sundalo nga moadto sa gubat ug nagsulob sa iyang taming ug helmet. Kita kinahanglan magmaalamon ug alisto sa papakig-away sa mga pwersa sa dautan ining kalibutana. Kinahanglan nga dili kita mahulog sa dautan. Tunglang taon sa Mateo chapter 24, verse 42 hangtod 43. Mateo 24, verse 42 hangtod 43. Atong dunganan sa pagbasa. Busa managtukaw kamo kay wala ninyo hibaloi kung unsang taknaa moanhi ang inyong Ginoo. Apan kini may baluan ninyo nga kung ang amahan sa panimalay nang hibalo pa sa unsang bahina sa kagabion ang pag-abot sa kawatan, magtukaw unta siya og dili siya magtugot nga lungkabon ang iyang balay. Magtukaw kamo. Atong ni daghang mga pulong sa Biblia nga nagsulti kanato nga magtukaw sa atong kinabuhi sa pagtuo. Magtukaw kamo kay wala ninyo hibaloi kung unsang taknaa moanhi ang inyong Ginoo. Ang kasing-kasing nga andam sa pag-abi-abi sa pag-abot sa Ginoo sa matag higayon nga siya moabot, mao ang kasing-kasing nga tinuod nga nagmata. Kung nagkinabuhi ka sumala sa imong kaugalingon nga kahupayan ug nagsunod sa unod sa bisan unsang orasa kay moabot na ang Ginoo. Kana kay sa ilalom sa lalom nga pagkatulog. Apan kini mahibaluan ninyo nga kung ang amahan sa panimalay nanghibalo pa sa unsang bahina sa kagabion ng pag-abot sa kawatan, magtukawon ta siya ug dili siya motugot nga lungkabon ang iyang balay. Mga sa Mateo 24:44, tungod niini pag-andam usab kamo kay wala usab kamo mahibalo sa takna nga wala ninyo pagadahuma. Asa ka makakitag kawatan nga moingon, tulison ko ang imong balay nianang adlaw ug nianang orasa. Ang pagtulis sa balay sa wala damhang orasa, ang mga balay sa mga Hudyo dili hinimo sa baga nga mga tisa. Nakita ko kini sa diyang bibisita ko sa India, nagtukod sila og kawayan nga hawang og nagbutang og lapok sa gawas o usahay wala gid sila magbutang og lapok. Dali ra makasulod ang mga kawatan. Apan kini mahibaluan ninyo nga kung ang amahan sa panimalay nanghibalo pa sa unsang bahina sa kagabion ang pag-abot sa kawatan, magtukaw unta siya ug dili siya motugot nga lungkabon ang iyang balay. Kung dili kita magtukaw, dili kita mahibalo kung kanus-a kita mahulog sa temptasyon sa yawa. Atong tan-awon ang Lucas chapter 12. Lucas chapter 12 verse 35. Lucas 12
35 hangtod 37. Basahon nako. Baksan ninyo ang inyong mga hawak o pasigahon ang inyong mga lamparahan o magapakasama kamo sa mga tawo nga nagapaabot sa ilang Ginoo sa iyang pagpauli gikan sa kumbira sa kasal aron nga sa pag-abot o pagtuktok niya ila gilayon pag-ablihan siya. Bulahan kadto mga ulipon nga sa pag-abot sa Ginoo makaplagan sila nga nagtukaw sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga magabakos siya sa iyang kaugalingon o magapalingkod kanila sa pagkaon ug siya moduol og mag-aalagad kanila. Baksan ninyo ang inyong mga hawak. Mahitungod sa pagbakos sa imong hawak, kasagaran, imong tangtangon ang imong bakos kung matulog ka aron magtrabaho og mahimong lig-on. Kinahanglan nimo baksan ninyo ang inyong mga hawak og pasigaha ang inyong mga lamparahan. Nganuman, ang Ginoo kay niadto sa kumbira sa kasal ug sa Israel kini nga kumbira kay ginahimo sa gabii. Mao nga mao nga bisan pag siya kay nalangay, nagpasabot kini nga kinahanglan kitang magmata nga adunay kasing-kasing nga andam sa pagdawat sa Ginoo bisan kanusa siya moabot. Bulahan kadto mga ulipon nga sa pag-abot sa Ginoo makaplagan sila nga nagatukaw. Nagtukaw siya magbakos sa iyang kaugalingon o mopalingkod kanila sa pagkaon ug moadto ug moalagad kanila. Kining mga pulonga kay bulungan gayud sa diyang galon mobalik o makaplagan ang iyang mga sulugoon nga nagmata. Siya mapuno sa kalipay ug iyang palingkuron sila ug siya mismo ang moalagad ug mopakaon kanila. Talagsaon kini nga pulong. Mateo 26 verse 41. Mateo 26 verse 41. Atong tunghanan sa pagbasa. Mateo 26 verse 41. Atong tunghanan sa pagbasa. Managtukaw o manag-ampo kamo aron dili kamo masulod sa panulay. Ang espiritu sa pagkamatuod andam apan ang lawas maluya. Sa gabii sa wala pa si Jesus gidakop, siya nahibalo. Siya nahibalo nga sa dili madugay si Judas Iscariote moabot uban sa mga sundalo aron sa pagdakop kaniya. Kay si Jesus kanunay nagpalabay sa kagabion sa bukid sa mga olibo. Didto natulog o nagampo. Apan ang mga tinun-an wala mahibalo niini. Ug sila nagpadayon sa pagkatulog. Lagmit gikapoy sila sa pagsunod kang Hesus sa tibok adlaw. Si Jesus nagampo og mingon, "Amahan ko, kung mahimo, ikasaylon ta kanako kining kopa, apan dili ingon sa kabubuton ko, kundi ingon sa imo." Katulos siya nagampo sa samang pagampo. Apan sa iyang pagbalik, iyang naabtan ang mga tinun-an nga nangatulog pag-usab. Bisan tuod siya misulti kanila sa pagbantay, sila nakatulog pag-usab. Magtukaw magtukaw og manag-ampo kamo aron dili kamo masulod sa panulay. Kung dili kamo mag-ampo, madaog kamo sa tentasyon. Sadyang gidakop si Jesus bisan si Pedro nga nanumpa nga dili gayud niya siya ilimod bisan pa kung kini magpasabot og kamatayon. Kaya wala makasunod kang Hesus og miingon, dili to ako. Ako nagaingon kaninyo, wala ako makaila kang Hesus. Sadyang nailhan siya isip usa sa mga tinun-an, ang tanan sa uban pang mga tinun-an nanalagan usab. Mao kana ang gipasabot sa pagkahulog sa panulay. Dili ba? Unsa kini pagkatalawan? Alang sa mga Kristohanon, kung ang inyong kasing-kasing o ang inyong mga espiritu matulog sa higayon nga kamo angay untang magmata o makinabuhi sa husto nga kinabuhi sa pagtuo, ang pagkatulog nagpasabot sa kapakyasan sa pagpuyo nga takos isip usa ka Kristohanon ug pagkinabuhi sumala sa inyong kaugalingon nga kahamugaway ug sa mga hunahuna sa unod. Kana kay usa ka damgo, nag naga pakinabuhi kamo sa usa ka damgo. Ang maong tao lagmit nga mahulog sa panulay. Atong lantawon sa Marcos chapter 13.
Marcos chapter 13 verse 36 hangtod 37. Atong po sa pagbasa. Tingali unya kung sa pag-abot niya sa kalit hingkaplagan kamo nga mga tulog. Ug ang ginaingon ko kaninyo, sa tanan ginaingon ko, managtukaw kamo. Si Jesus miingon sa mga tinun-an, tingali unya ang Ginoo sa pag-abot niya sa kalit hingkaplagan kamo nga nangatulog. Sa pagkatinuod, ang Ginoo moabot sa kalit sa bisan unsang orasa. Sa pag-abot niya, kadto mga nangatulog sa espiritual kay makasinati og kaulaw. Ang tawo nga natulog wala gani makabantay nga siya hubo. Siya hubo na og naulawan, ni wala siya mahibalo sa angay niyang buhaton. Gipakita lamang niya ang iyang kaugalingong kaulaw. Tingali unya kung sa pag-abot niya sa kalit hingkaplagan kamo nga mga tulog. Ug ginaingon ko kaninyo, ang mga pulong nga gisulti ni Jesus sa iyang mga tinun-an mao ang mga pulong nga iyang gisulti sa tanan. Kini mao ang mga pulong nga iyang gisulti kanato niining higayuna mismo. Kita ania nagayod sa panahon diin kinahanglan kitang magmata. Bisan pa kung ang mga tawo moingon nga naluwas na usab sila og sila nagampo, nag-awit og mga himno o dungan nga nagkinabuhi sa pagtuo, apan aduna gayoy mga nangatulog. Ang tawo nga napakya sa pagkinabuhi nga takos isip usa ka Kristohanon ug nahulog sa mga nahuna sa unod, nga nagpuyo alang silang kaugalingong kahamugaway, unsa man kana? Kana mao ang tawo nga natulog. Sa panagway, ang tawo nga natulog ug ang tawo nga patay managsama ra. Sa Efeso 5:15 nag-ingon, "Busa matngunin ninyo ang inyong paggawi." Kini nagsugo kanato nga magmatngon pag-ayo sa atong paglihok. Ang mga Kristohanon dili angay magpuyo alang silang kaugalingong kasayon o sa ilang kaugalingong mga hunahuna. Unsay katuyuan sa pagtuon nato sa Biblia? Tungod ba kay ganahan lamang kita nga makahibalo og daghan aron makatudlo sa uban? Kinahanglan ba kitang makakaton og daghan tungod kay makalingaw kini buhaton? Nagtuon kita sa pulong aron sa pagtuman niini. Ang pagpaminaw o pagkahibalo lamang apan walay pagtuman kana usa gayud kadako nga sala. Adunay bersikulo nga nag-ingon, Lucas 12:47, ug kadtong ulipuna nga nahibalo sa kabubot-on siyang agalon ug wala mag-andam bisan magbuhat sumala siyang kabubot-on, pagabunalan ug daghan. Alang niadtong klaro nga nakahibalo sa Biblia apan wala motuman, adunay disiplina gikan sa Dios. Dili ba katuyuan sa atong pagtuon sa Biblia kay ang pagkahibalo sa kabubot-on sa Dios o sa pagtuman niini? Mao kana ang giingon nga kinahanglan matngunin ninyo ang inyong paggawi. Ang mga Kristohanon dili angayan nga magkinabuhi sumala sa atong tinguha o sa kung unsay sayon alang kanato. Kung dili kinahanglan kita magpuyo nga maalamon o mabinantayon sumala sa kabubot-on sa Dios. Dili kita angay magkinabuhi sumala sa atong kaugalingong mga unahuna o kasayon. Nimusunod lang sa gibuhat sa uban. Ang mga Kristohanon kay ang mga tawo nga nahimulag gikan sa kalibutan. Ang mga tawo nga walay paglaom, walay katuyuan sa kinabuhi, ug walay bili. Mao nga sa Salmo 49:20, ang tawo nga naa sa kadungganan ug dili makasabot, masama sa mga mananap nga mga hanaw. Unsa mo may kalainan sa mga mananap ug sa mga tawo kung sila wala gayud naluwas? Kita hingpit nga nahimulag gikan kanila. Sila mao ang mga patay, apan kita mao ang mga buhi. Adunay paghukom alang sa mga buhi ug sa mga patay. Ang mga patay nagasunod sa dalan sa mga patay, apan ang mga buhi kay gimanduan sa Ginoo. Busa kini nag-ingon, busa matngunin ninyo ang inyong paggawi. Atong tan-awon ang Proverbio chapter 3 o Kawikaan chapter 3. Proverbio chapter 3. Ato po ning dunganan sa pagbasa o ginahinay. Proverbio chapter 3 verse 5 hangtod sa verse 6.
Sumalig ka kang Jehova sa bug-os mong kasing-kasing ug kaya pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa tanan nimong mga dalan ilhas siya ug siya magamando sa imong mga alagianan. Sumalig ka kang Jehova sa bug-os mong kasing-kasing ug kaya pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Ang pagsalig sa Ginoo sa tibok mong kasing-kasing nagpasabot sa pagtuo sa iyang pulong ug pagkinabuhi nga adunay pagtuman. Mao kanang gipasabot sa pagsalig kaniya. Sumalig ka kang Jehova sa bug-os mong kasing-kasing ug kaya pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Nagpasabot kini nga dili kita angay nga mosalig sa atong kaugalingong mga pamaagi, sa atong kaugalingong kaalam o sa atong kaugalingong mga tinguha. Sa tanan nimong mga dalan ilhas siya ug siya mangamando sa imong mga alagianan. Unsa man ipasabot sa pag-ila kaniya sa tanan nimong mga dalan? Nagpasabot kini sa pag-ila sa Dios sa matag butang sa tanan nimong pagabuhaton. Sa tanan nimong pagabuhaton, ilabi na kung adunay importante nga butang nga moabot. Ayaw paghimog sayon nga desisyon sumala lamang sa imong kaugalingong kahamugaway. Kung dili, pangutana una sa Ginoo. Pinagi sa unsa, pangutana ang imong kaugalingon. Kung ang Ginoo ani adinhi, unsa ka ang iyang buhaton niini nga sitwasyon. Kung mangayo ka og tambag sa Ginoo, makaplagan nimo ang tubag. Sa tanan nimo mga dalan ila siya nagpasabot nga iapil ang Dios sa tanang butang. Ayaw pag bulag sumala sa imong kaugalingong kabubuton. Kung ang usa ka bata adunay giatubang nga importante nga butang, natural lang nga dili siya magdesisyon sumala lamang sa iyang kaugalingong hunahuna. Kung dili mangutana siya sa iyang amahan o inahan, unsa man imong tan-aw ang labing mayong buhaton niini nga sitwasyon sa samang pamaagi kinahanglan ta nga mangutana sa Ginoo. Unsaon na lang kung mohimo ka og usa ka importante nga desisyon sa imong kaugalingon ug kini sayop diay sa tanan nimo mga dalan ilhas siya. Nagpasabot nga kinahanglan kang magpatambag sa Dios. Pangutana, kung ang Dios ani adinhi, unsa ka ang iyang buhaton? Samtang nagampo ka ug siya magamando sa imong mga dalan. Dayon ang Ginoo ang mogiya kanimo ug magapakita kanimo sa dalan. Sa Proverbio chapter 3 verse 7, ayaw pagpakamalamon sa imong kaugalingong mga mata. Kadlukan mo si Jehova ug pahalayo gikan sa daotan. Musalig ka sa Dios kanunay nga mangutana kaniya. Dili ka mahulog sa pagtintal sa yawa. Musalig ka sa Dios kanunay mangutana kaniya, dili ka mahulog sa pagtintal sa yawa. Busa alang sa mga Kristohanon, ang kaalam kay dili ang pagkinabuhi sumala sa unsay maayo paminahon o sayon alang kanato, kundi ang pagkinabuhi sumala sa kabubot-on sa Dios. Kinahanglan kitang magkinabuhi nga mabinantayon. Sa Salmo 1 verse 1 ug verse 2, nasayod mo ani pag-ayo, di ba? Bulahan ang mga tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan, na magatindog sa dalan sa mga makasasala, na magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, kundi ana sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay. Ug ang kasuguan niya nagapalandong siya sa mga adlaw ug sa gabii. Bulahan ang tawo, kinsa pa man ang mas bulahan kaysa usa ka naluwas nga anak sa Dios? Bulahan ang tawo nga wala maglakaw sa tambag sa mga daotan. Wala kini nagpasabot nga dili lamang pagsunod sa mga daotang tawo, kundi labaw pa ni ana. Hain man ang daotan, aniya pa kanato ang atong daang kinaiya o kini mao ang daotan. Ang daotan kay wala sa layo, ana pa kini sa sulod sa atong kaugalingong mga hunahuna. Ang mga hunahuna sa unod mao ang tambag sa mga daotan. Ang pagkinabuhi sumala sa atong kaugalingong mga pamaagi, ang pagbuhat nga daw kita ang labing maalamon ug daw hingpit nga nakahibalo kay mao kana ang tambag sa mga daotan. Sa diyang nagtuon ta sa Biblia, ang mga Kristohanon kay mangutana, unsa man ang giingon sa pulong sa Dios niini nga sitwasyon? Samtang nag-ampo kita, ang Dios magatudlo kanato. Bulahan ang mga tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan ni magatindog sa dalan sa mga makasasala. Sa ato pa, ayaw na og balik sa paagi sa imong pagkinabuhi sa diyang nahimulag ka sa Dios. Ang dalan nga gilakwan sa mga tawo nining kalibutana kay lahi sa dalan nga gilaktan sa mga Kristohanon, dili ba? Human makaagi sa masigpit nga ganghaan, ang dalan paingon sa gingharian sa Dios kay usa ka masigpit nga dalan. Sa unsang paagi kini may sama sa dalan sa kalibutan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Ang garbo nagpasabot sa pag-ingon, ang pulong sa Dios tingali nag-ingon ni ana,
Apan dili ko ganahan nga magkinabuhi sumala niana. Sadyang ang mas magulang kay mosulti kinahanglang tubagon nato. Oo, nakasabot ko apan moingon hinuon kita, dili ko kana buhaton. Nagtuo ko nga husto ang akong kaugalingong hunahuna. Kanang atong gitawag nga garbo og pagkamay patas-on, dili ba? Ang paghibalo sa klaro sa pulong sa Dios apan nagdumili sa pagtuman niini kay sama sa paglingkod sa lingkuranan sa pagkamapahitas-on. Kinahanglan ta nga mopahawa gikan niini. Kung dili sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay ug sa kasuguan nagapalandong sa adlaw ug sa gabi, dinhi ang kasuguan kay nagpasabot sa pulong sa Dios. Ang pagpamalandong sa pulong sa Dios adlaw ug gabi kay ang padayon nga pangunahuna niini. Wala lamang nato kini gipamalandungan kun dili naningkamot pod sa pagkinabuhi sumala niini. Atong lantawon pod makadiyot sa Roma chapter 12. Roma chapter 12 verse 2. Ato po ni siya dunganan sa pagbasa, ug dili kamo magpahiuyon ining panahon sa kalibutan, kun dili pag-usab kamo pinagi sa pagbag-o sa iyong salabutan, aron inyong hisayran kung unsa ang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kababuton sa Dios. Ang kamo kay nagpasabot sa mga naluwas kini kiminsahe alang sa mga Kristohanon. Ug dili kamo magpahiuyon ining panahon sa kalibutan. Ang kalibutan kay dautan, dunot ug immoral. Dili kamo magpahiuyon. Bot pasabot niini dili taangay nga mosunod ug dili mahimong sama niini. Kundili pagbag-o usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Unsao man sa atong hunahuna nga mausab og mabag-o, ang usa ka tawong naluwas, busa kung bisan kinsa nga anak kang Kristo bag-o siya nga binuhat, ang mga butang nga daan nangagi na ania karon sila na nga bag-o. Ang atong kasing-kasing og kinabuhi kay kinahanglan nga mabag-o adlaw-adlaw, di ba? Pag-usab kamo pinagi sa pagbag-o sa inyong salabutan, sa pagbasa, pagpaminaw, pagsaulo sa Biblia ug samtang kita kay nagampo ang atong kasing-kasing kay nahinay nga mabag-o ug mahimong sama sa usa ka Kristohanon. Kinahanglan kita nga mabag-o pinaagi sa pagbag-o hinahinay kada adlaw. Hinahinay kada adlaw sa Mateo 5:48. Busa mamahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Ang Dios kay perpekto. Isip mga anak sa Dios, kinahanglan ta nga mas mahimong labaw pa nga sama sa atong amahan. Unsa man pagkahimong hingpit sa usa ka tawo nga sama sa Dios, bisan pa man kung ang usa ka amahan kay maayong amahan, dili siya moingon sa iyang anak, "Paigo na bisan katunga ra nga ikaw mahimong sama kanako." Hinuon, moingon siya kaniya nga mahimo ka nga sama kanako. Sa ikaduhang Pedro chapter 1 verse 4, giingon, "Magumalambit kamo sa kinaya nga Diosnon." Ang kinaya sa Dios kay nahinay nga mapadayag sa atong kinabuhi. Mao nga pag-usab kamo pinagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Paghuman nato nga naluwas, samtang nagkinabuhi kita sa iglesia ug adunay fellowship sa mga brothers ug sisters, unsa man ang mahitabo, ang atong makasing-kasing ug atong mga kinabuhi kinahanglan nga nahinay nga mabag-o labaw pa. Angay kitang mahimulag labaw pa sa kalibutan, dili ba? Sa matag lakang, kita kay mas mahimong sama sa Ginoo. O kung maabot na siya, bisan ang atong mga lawas kay mausab sama sa iyaha. Ang mga sikada kay dili kalit nga mahimong mga sikada. Hinunua sa pagkaulod nahimo silang sikada. Sa atong nasud, moabot sa 7 ka tuig aron sila mahimong sikada. Sa Amerika, nagkinahanglan og 12 ka tuig aron sila mahimong sikada. Wow! Nagpuyo sila sa lapok sulod sa napulog 7 ka tuig. Ang Korean sikada moabot sa 7 ka tuig. Kung mahimo silang sikada, molupad o kanta sila sa mga kahoy nga nag-inom sa yamog, hinahinay nga motubo ang ulod ug mahimong sikada. Ang larva sa alindanaw sa usa ka gamay nga sapa kay musaka sa punuan sa usa ka dahon ug molupad ingon sa usa ka alindanaw. Ang larva sa usa ka danawan kay mahimong alindanaw. Nakibalo ba mo nini? Kinahanglan nga mabag-o kita sa hinahinay aron sa pag-abot sa Ginoo.
Bisan ang atong mga lawas kay hingpit nga mabag-o sa diha makita nato siya. Dili ba kita kinahanglan nga magpadayon sa pagbag-o? Labaw pa, kinahanglan kita nga mabag-o. Adunay mga tawo nga nag-ingon nga naluwas na sila. Apan sila nag-ingon, dili ko ganahan sa fellowship. Nganong kinahanglan man nga permitang magkatigom? Moadto lamang ko sa church kung ganahan ko, kung magpabilin lang ko sa balay kung dili ko. Kini kay kagawasan, kagawasan bagayod kini. Kagawasan bagayod kini. Giingon sa Biblia, Galacia 5:13, kay kamo mga igsoon, magipanawag kamo ngadto sa kagawasan ug galing ayaw ninyo pagagamita ang inyong kagawasan sa kagayonan sa unod. Ang unod dili ganahan nga manduan sa Dios, gusto lamang niini nga buhaton ang bisan unsa nga gusto niini. Kung ato kining pasagdan, madala kita palayo gikan sa Dios hangtod sa kangturan. Bisan pa og lisod ang dili ganahan, bisan pa og lisod ug dili ganahan ang atong unod, kinahanglan gihapon kitang moadto sa church sa Domingo, magi-fellowship sa atong mga kaigsuonan, mulagad, motambag sa motambong sa Miyerkules ug magpuyo sa fellowship. Kung dili pag-usab kamo paagi sa pagbag-o sa inyong salabutan, kinahanglan nga mabag-o kita aron inyong hisayran kung unsa ang maayo, makapahimot og hingpit nga kabubot-on sa Dios. Kung nasabtan nato kini, ato ang nga sundon ang kabubot-on sa Dios. Mao nga busa matngunin ninyo ang inyong paggawi nga dili ingon sa mga dili maalamon, kung dili sama sa mga maalamon. Kinahanglan nga masabtan nato kini. Kinahanglan nga sundon nato ang kabubot-on sa Dios. Mao nga busa matkunin ninyo ang inyong pagawi, dili ingon sa mga dili maalamon, kundi sama sa mga maalamon nga pahimuslan ang higayon. Dili ingon sa mga dili maalamon. Ang kaalam mao ang pagsabot sa kabubuton sa Dios o pagbuhat sa iyang gusto. Unsakto ba kini? Ang kaalam kay dili ang pagkahimong mas maalamon kaysa ubang mga tawo sa kalibutan. Hinunua ang Biblia nag-ingon nga ang kaalam mao ang pagkahibalo sa kabubuton sa Dios o pagkinabuhi sumala niini. Sa Proverbio o Kawikaan, chapter 9, verse 10, ang paghadlok kang Jehova mao'y sinugdan sa kaalam. Ang paghadlok kang Jehova kay nagpasabot sa pagtuman sa iyang pulong. Mao kana ang sinugdan sa kaalam. Mubalik ta sa Efeso chapter 5. Efeso chapter 5. Akong basahon gikan sa verse 15. Busa matngunin ninyo ang inyong paggawi nga dili ingon sa mga dili maalamon, kundi dili sama sa mga maalamon nga pahimuslan ang higayon kay ang mga adlaw daotan. Dinhi giingon nga pahimuslan ang higayon. Sakto ba? Higayon. Dali ra kaayo nga molabay ang panahon. Dinhi kanato. Mao ni ang kahulugan sa higayon. Ang akong mga adlaw paspas nga nagdagan ug ako usa ka dumuluong nga estranghero. Ingon nga usa ka dumuluong nagkinabuhi ako sa mga adlaw niining malisod nga kalibutan. Sa ubang mga paghubad, ang pahimustan ang higayon mao ang pagpahimulo sa kahigayonan o pagpahimulo sa oras. Ang paglabay sa panahon kay usa ka higayon, dili ba? Samtang ang oras, ang orasan nag-ingon nag-ingon og nag-ingon og TikTok. Ang atong kinabuhi usab kay paspas nga nagkamubo. Nakadungog ko kabahin sa usa ka tawo nga naghuna-huna nga ang iyang kinabuhi nagkahamubo ug ang iyang mga adlaw nawala samtang nagtingog ang orasan. Tungod kay tingog sa orasan sa gabii daw nag-ingon, "Dali, dali." Siya mibangon og gipahunong ang orasan. Ang pendulum may balik-balik nga nag-ingon, "Dali, dali. Mohunong bang oras tungod kay gipahunong nimo ang orasan?" Sa paglabay sa panahon, kini paspas nga molabay. Nagkahamubo ang atong kinabuhi. Kung unaw-naon ako, kung unaw-naon ako,
nasinati usab nako ang pagkabatan-on. Adunay mga panahon nga aktibo kaayo ko. Apan karon bisag unsaon akong paningkamot, ang akong lawas murag dili na maminaw kanako. Dili na ako angay nga ipugos ang akong butang, ang mga butang. Kinahanglan kong mag-amping sa tanan ug dili na nako kaya nga mahimo aktibo sama sa usa ka batan-on. Sa paglabay sa panahon, ang mga oras sa atong pagkinabuhi nining kalibutana kay nagkahamubo, sakto ba? Mao nga ang bersikulo sa Efeso 5:16 nga pahimustan ang higayon kay ang mga adlaw daotan. Nagpasabot nga ang mga daotang tao ang nagdumala sa kalibutan, but pasabot nga dili ta angay nga magpabira kanila. Sa Galatia chapter 6 sa verse 10, giingon dinhi nga busa samtang kita mahigayon, magbuhat kita niadtong maayo alang sa tanang mga tao. O gilabi na alang niadtong mga kauban nato sa pagtuo. Busa samtang kita mahigayon, nagpasabot kini nga dili nato angay usikan ang bisan unsang kahigayonan nga naa kanato. Hinunua, magbuhat kita o maayo matag higayon nga aduna kitay kahigayonan. Busa samtang kita mahigayon, magbuhat kita niadtong maayo. Sa Galatia chapter 6 verse 7, dili kamo magpalimbong. Ang Dios arang dili arang matiawan. Samtang nagpuyo kita niining kalibutana, kanunay kitang nagapugas o usa ka butang kanus aman kita mag-ani sa pag-abot sa Ginoo. Sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 10 giingon, kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmanan ni Kristo. Para sa mga wala naluwas, giingon dinhi sa bugna o Revelation 20:13, ug sa mosunod nga mga basahon, ug kini sila gihukman ang tagsa-tagsa sumala sa ilang mga buhat, ug sila gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo. Sa Revelation 20:14 mao kini ang impierno. Ang silot sa impierno lagmit magkalahi depende sa kadaghanon sa sala nga nabuhat sa matag tawo. Alang sa mga balaan, dili na mahinungdanon kung unsa mga sala ang ilang nabuhat o kung unsa sila kalayo, unsa sila ka maayo sa ilang pagkinabuhi sa wala pa sila maluwas. Sa ikaduhang Korinto 5:17, ang mga butang nga daan na napangagi na aniya karon sila na nga bag-o. Kita nahimo mga bag-ong binuhat diha kang Kristo sukad sa sinugdan hangtod sa adlaw nga moatubang nakita sa Ginoo. Atong mga kinabuhi giisip nga bag-o. Sa ikaduhang Korinto 5:10, aron tagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas sumala sa iyang pagawi kung maayo ba kini kun dautan. Ang pagkinabuhi subay sa kabubot-on sa Dios maayo ug ang dili pagbuhat niini dautan. Ang pagkinabuhi subay sa espiritu maayo ug ang pagkinabuhi subay sa unod dautan. Ang tanang butang ipadayag kung unsa gayud kini sa dihang matubang kinakita sa Ginoo. Daghan kayo ang mga pulong sa Biblia nga sama niini. Makahunaw-huna ba ang usa ka naluwas nga igo na nga moadto nako sa langit? Basta kay dili na ako mapunta sa impierno, okey na kana. Bisan pa kung disiplinahon ako o ako sa paghukom, dili na importante bisan wala ko'y ganti. Kumotindog kita aron kumotindog kita karon sa atubangan sa Dios, daghan kaayo kita mga butang nga pagabasulan. Moingon kita kung nasayod pa lang ko, maunta kini ang akong buhaton. Unta nagpuyo ko sa husto subay sa kabubot-on sa Dios. Nahimo akong buang kay gitugutan ko ang akong kasing-kasing nga madala sa walay kapustanan sa mga butang sa kalibutan. Sa James chapter 4 verse 14, giingon unsa bang kinabuhi sa pagkamatud sama lamang sa usa ka nalisngaw nga sa makadyot magapadayag sa ulahi mahanaw lamang. Ang usa ka singaw o nalisngaw kay sama sa usa ka ilusyon. Dili nimo kini madakpan bisan paningkamutan pa nimo. No kita nga mga tawo nga makahimo og mga butang nga dili kawang bisan pa man nagkinabuhi kita sa kalibutan nga walay sulod. Kinahanglan natong gamiton ang palibot ug ang bililhong mga kahigayonan nga gihatag sa Dios aron magpuyo alang sa iyang kabubuton ug himaya. Unsa man ang panahon nga gihatag kanato, unsa man ang time, nagunahuna ba kamo? Nganong mangutana pa og butang nga kabalo na kita? Bisan pa, sulay kini pagtubag. Unsa man ang time, no, wala gyapon kamo nagtubag. Nagunahuna ba kamo? Ngano man siya nagsulti sa English? Unsa man ang time,
Ang time mao kini ang salapi. Ang oras o ang time mao kini ang salapi. Mao gid kana. Usa dili ninyo dapat usikan ang oras sa uban. Pareho ra kana sa pagkuha sa ilang kwarta. Ang mga tawo nga maayo mogamit sa ilang oras mahimong mas malampuson niining kalibutana. Apan ang oras kay bahandi o salapi ug ang oras kay bulawan, dili kini sayop. Apan mas importante pagayod nga ang oras mao ang kinabuhi. Ang oras mao ang kinabuhi. Sadyang molabay ang oras, nagkagamay o nagkahinay ang atong kinabuhi, dili ba? Paspas kaayo. Busa ang oras nga gihatag kanato, paspas nga nagakagamay. Ug nga atong kinabuhi nagkagamay usab sa mas paspas pa nga paagi. Paspas kaayo. Sa Salmo 90 verse 10, ang mga adlaw sa among panuigon kay kapituan ka tuig, kung bisan tungod sa kabaskog may kawalwang ka tuig. Bisan pa niana ang ilang garbo mao lamang ang kabudlay ug kasub-anan. Kay kini sa madali mosaylo ug kami managpanlupad. Ang oras kay dali ra kaayo nga molabay. Apan giingon sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1, adunay panahon alang sa tanang butang ug panahon alang sa tatagsa katao ilalom sa langit. Ang Dios usab adunay time limit. Ug sulod niini nga time limit, ang matag tumong matuman. Ang katuyuan sa Dios sa dihang ang katuyuan sa Dios matuman gayud, kini mahumana. Humanato madawat ang kaluwasan hangtod sa adlaw nga matubang kita sa Dios, adunay katuyuan nga kinahanglan natong tumanon sulod sa panahong gihatag kanato. Adunay katuyuan alang kanato nga buhaton ang kabubuton sa Dios ug matubang kaniya. Ang plano sa Dios ug kana nga katuyuan nagakatuman sa madali. Samtang kini nagakatuman sa madali, kinahanglan karon nga atong ipuyo ang nahibilin sa atong kinabuhi alang sa katuyuan, katuyuan sa Dios. Apan kung magpuyo kita sumala sa kaugalingong gusto nga walay pagtagad sa katuyuan ug plano sa Dios, kana mahimong binuang ug dautan nga butang. Kung ang mga Kristohanon magpuyo sumala silang kaugalingong kahamugaway nga walay pagtagad sa kabubuton ug plano sa Dios, sa Efeso 5:17, busa dili kamo magpakabuang kun dili sabton ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Dili ba kini ang iyang gisulti? Kana mahimong labing binuang ug usa ka dautan nga butang sa panan-aw sa Dios. Aron luwason kita, gibiyaan sa Dios ang himaya sa langit ug mianhi nining kalibutana. Naganto sa tanang kalisdanan nga giagian sa mga tawo, bisan wala siya sala, gilansang siya sa krus ug giantos ang tanang kaulawan ug kasakit aron luwason kita. Apan dili ba kita ganahan nga mabuhi alang sa Ginoo? Bisan pa ang Ginoo namatay sa krus aron luwason ako, dili ko gusto nga mabuhi alang sa Ginoo. Moingon ba kita niana og unya magpuyo sumala sa atong gusto? Kung ingon ana, kana mao ang walay pagpasalamat, daotan kana sa panan-aw sa Dios. Ang akong usa ka tinguha, Ginoo, mao lamang kini, ang moalagad kanimo sa tanang adlaw ko, ug motindog sa imong atubangan ug moawit sa imong walay katapusang pagdaig. Sama sa pana nga milupad ang mga higayon molabay, tubson kini ilalom sa pagmando ni Kristo. Ang panahon gihatag kanato dali ra molabay. Ang plano ug katuyuan sa Dios ginatuman sa matag lakang. Nadawat nato ang kaluwasan alang niana nga buluhaton. Nadawat nato ang kaluwasan aron matuman ang kabubuton ug katuyuan sa Dios. Busa ang atong kinabuhi dili angay mahimong kawang. Giingon sa Efeso chapter 5 verse 17, busa dili kamo magpakabuang kun dili sabton ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Ang usa ka binuang Ang usa ka binuang nga tawo mao kadtong dili makasabot sa kabubuton sa Ginoo o magpuyo sumala sa iyang kaugalingong kabubuton. Mao kanang binuang, dili ba? Kini nag-ingon, busa dili kamo magpakabuang kun dili sabton ninyo ang kung unsang kabubuton sa Ginoo. Atong lantawon sa unang Pedro chapter 4, unang Pedro chapter 4 verse 1 hangtod sa 2. Gikan sa verse 1 hangtod sa 2, atong basahon. Ingon nga si Kristo nag-anto sa unod tungod kanato, magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna.
kay siya nga nag-antos diha sa unod, mihunong sa pagpakasala aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahibilin diha sa unod, alang sa mga kailibgon sa mga tao kundi alang sa kabubot-on sa Dios. Ingon nga si Kristo nag-antos sa unod. Giantos sa Dios ang tanang kasakit sa unod aron iya kitang maluwas. Mao nga giingon dinhi, magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna. Unsa man kini nga panghunahuna, nag-antos ang Ginoo aron kita maluwas o kinahanglan usab nga mag-antos kita aron mabuhi alang sa Ginoo sumala sa iyang kabubuton. Magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna. Unsa ba ang pasabot sa pagsangkap? Sa diyang ang usa ka sundalo moadto sa panggubatan, sa karaang panahon mugawas siya nga nagsul-ob og hinagiban kini nagpanalipod kaniya aron ang mga pana dili mo makatuhop sa iyang dughan ug sa iyang kasing-kasing. Ang yawa mo pana og mga pana sa sala padulong kanato ug mosulay sa paghulog kanato. Apan ang hinagiban nga makapugong niana mao ang pag-antos nato alang sa Ginoo. Mao nga magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna. Ang usa ka tawo nagkinabuhi og kinabuhi sa pag-antos alang sa Ginoo, walay panahon sa pagbuhat og sala. Ang bisikleta molihok paabante kung magpadayon ka sa pagpedal. Kung dili ka magpedal sa hustong panahon, mapukan ka. Sa samang paagi duha ra ka kapilian nga ania kanato. Mosulong kita sumala sa kabubot-on sa Dios o mapukan kita. Ang kinabuhi nga nagaantos alang sa Ginoo sama sa mga magtotoo sa unang iglesia kaniadto. Daghan ang mga Kristohanon sa panahon sa paglutos sunog nga buhi. Nahimong pagkaon sa mga leyon o gipatay pinaagi sa espada. Wala man kita ingon ana nga mga butang, apan bisan karon adunay pag-antos alang sa mga Kristohanon sa diyang naningkamot kita nga mabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Adunay tinago ang mga pag-antos nga wala masayri sa uban. Magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna. Unsa man kini? Mao kinang hinagiban sa usa ka kinabuhi nga nag-antos alang sa Ginoo. Aron dili kamo magapuyo sa mga panahon sa nahibilin diha sa unod, alang sa mga kailibgon sa mga tawo kundi alang sa kabubot-on sa Dios. Ang usa ka kinabuhi nga nag-antos alang sa Ginoo nagpasabot nga dili na kita mabuhi sumala sa tingwa sa tawo, dili sumala sa tingwa sa unod apan alang sa kabubot-on sa Dios. Ang atong nahibilin nga oras sa unod, pila na lang kaha kini kadugay. Wala na gyud tay daghang nahibilin nga oras. Kung kung imong ihapon ang mga adlaw human kita maluwas, hangtod motindog kita sa atubangan sa Ginoo, ang nahibilin natong oras sa unod kinahanglan natong ipuyo dili sumala sa tingwa sa tawo, kundi dili sumala sa kabubot-on sa Dios. Sa nahibilin nga oras sa atong kinabuhi, mahimo kitang kuhaon sa Dios o patindogon siyang atubangan aron mudawat og pagdaig. O kung dili kita magbantay, mahimo kitang mudawat og pagbadlong. Ug isulti niya, ikaw nga daotan og tapulan nga ulipon. Mahimo kitang mosulod sa walay katapusang himaya o mudawat og kaulawan. Ang kinabuhi nga atong gikinabuhi dinhi sa kalibutan sa nahibilin natong panahon mao ang panahon sa pag-andam alang sa walay katapusang himaya diin mahimo kitang mudawat og pagdaig o ganti sa tubangan sa Ginoo. Dili man nato kini gusto. Ang nahibilin natong oras tinuod yun nga bililhon kaayo. Dili kita angay magbaton og buang-buang nga pangunahuna sama sa bisan magkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Ginoo o dili. Basta ang importante makaadto lang ta sa langit. Aron dili kita maulawan sa atubangan sa Ginoo nga nagluwas kanato aron makigbahin kita sa walay katapusang himaya sa Dios, dili nato usikan ang bililhon nga panahon nga gihatag kanato. Magkinabuhi ba day kita nga walay pag-amping sumala lang sa kaugalingong gusto? Ang kinabuhi sa usa ka born again Christian dili lang kay pag-adto sa simbahan kada Domingo, pag-apil kada Miyerkules, pangumusta sa uban, paglingaw-lingaw, pag-awit og matahom nga mga himno, pag-ampo o paghatag og gamay nga halad. Dili lang kana. Ang tinuod nga Christian life mao ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Mao nga giingon, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag, ug sa bug-os mong hunahuna, sa bug-os mong kusog. Sayon ra ba diay ang Christian life? Dili. Dili kini sayon.
Kay nagkinahanglan kini og tinuoray nga pagtugyan sa kaugalingon adlaw-adlaw sa pagsunod o pagdumili sa kaugalingong gusto aron matuman ang kabubot-on sa Dios. Kung buhaton nato kini pinaagi sa kaugalingong kusog, lisod gyud kini. Apan pinaagi sa pulong sa Dios o sa tabang sa Espiritu Santo, mahimo nato kini. Dili kini mahimong lisod kaayo. Mao kini ang panahon sa pag-andam alang sa pagsulod sa walay katapusang himaya. Kung malimot ang usa ka Kristiyanon sa tumong nga gihatag sa Dios kaniya ug magkinabuhi alang sa walay pulos nga mga butang sa kalibutan, makapag-uol o makahadlok gyud kini. Dili kini normal. Bisan pa man, mubo na lang ang nahibilin natong kinabuhi aron makabarog kita nga walay ikaulaw sa atubangan sa Dios. Kinahanglan natong ipuyo ang nahibilin natong panahon, sumala sa kabubot-on sa Dios. Kinahanglan nga magkinabuhi kita sa nahibilin natong oras sa kabubot-on sa Dios. Tanaw nato makadiyot sa Isaías chapter 26. Isaías chapter 26 verse 3. Isaías 26 verse 3. Atong basahon. Pagbantayan mo siya, diya sa pakigdait nga hingpit, kan sa hunahuna sa kanunay, anaa kanimo. Tungod kay siya, nagasalig kanimo. Kan sa hunahuna sa kanunay, anaa kanimo. Unsa klase sa tao kini? Kini mao ang tao nga nagtutok diretso sa Ginoo ug dili mobiya sa iyang panan-aw. Usa ka tawo nga adunay klaro nga tumong, adunay kasing-kasing sa pag-alagad sa Ginoo ug dili mabag-o. Kana nga tawo adunay lig-on nga hunahuna. Ang tawo nga magkinabuhi alang sa Ginoo, unya dayon mosunod sa unod. Maningkamot unta sa pagpahimot sa Ginoo, unya nahulog sa kalibutan. Kana nga klase nga tawo dili lig-on. Ang tawong lig-on kay nagahimo sa tumong sa iyang kinabuhi nga mao lamang ang kabubot-on ug himaya sa Dios. Og magkinabuhi siya sumala niini nga tumong nga dili mag-usab-usab. Pagbantayan mo siya diya sa pakigdait nga hingpit. Naghatag ang Dios og kalinaw. Ang Ginoo nagtabang, busa kung magkinabuhi kita sumala sa kabubot-on sa Dios, ang Dios uban kanato. Sa ikaduhang Korinto, chapter 4 verse 18. Samtang wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga dili makita. Kaya mga butang nga makita, mga umalagi lamang, apan ang mga butang nga dili makita, mga walay katapusan. Ang mga butang nga atong gipangita mao ang mga butang nga dili makita. Daghan kaayong makita dinhi sa kalibutan. Sakto ba? Apan kining tanan nga mga butanga, kalitra nga mawala. Tanan nga mga butang dinhi sa kalibutan kay kalit nga mawala. Samtang wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita kundi sa mga butang nga dili makita. Kay mga butang nga makita mga malagi lamang apan ang mga butang nga dili makita mga walay katapusan. Sa ikaduhang Korinto 5:7, kay naglakaw kita pinagi sa pagtuo dili pinaagi sa pagtan-aw. Nagkinabuhi kita pinagi sa pagtuo sa pulong sa Dios. Busa walay rason nga madani o matintal ang atong makasing-kasing sa mga butang nga makita, sa mga butang nga kalibutanon. Kung magkinabuhi kita alang sa mga makita, mga butang nga kalibutanon o alang sa unod, mahimo kita mga buang nga tawo nga nagsalikway sa grasya sa Dios. Sa Filipos chapter 2 verse 21, kay silang tanan nagapangita sa ilang kaugalingon dili sa mga butang ni Hesukristo. Ang ingon ani nga tawo nangita lamang sa ilang kaugalingon. Human sa kaluwasan, padayon gihapon silang nangita sa ilang personal nga mga butang. Sa Salmo 1 verse 4, dili ingon niini ang mga dautan kun dili ingon sa uhot nga ginapalid sa hangin. Unsa man ang sa uhot nga ginapalid sa hangin?
Kung ang humay bulagon adunay uhot, kung moros ang hangin, ang uhot magadala o makatagra sa yuta. Dayon ang mga tawo moingon, "Uy, siligi ni og sunuga." Dili ingon niini ang mga daotan kun dili ingon sa uhot nga ginapalit sa hangin. Dili kita angay magkinabuhi nga ingon niini, nga ginadala lang sa hangin sa kalibutan o sa naandan sa kalibutan. Apan andunay uban nga naanad gihapon sa ilang daang kinabuhi ug lisod kaayo makalingkawas niini. Tungod niini mapakya sila sa ilang Christian life. Usay magpakaron ingnon lang nga Kristohanon apan mobalik gihapon sa pagkakalibutanon ug mosunod sa mga butang sa kalibutan. Dili kini angay buhaton. Tan-awon nato ug basahon nato og dungan sa Efeso chapter 5 verse 16 hangtod sa 17. Atong dunganan sa pagbasa, 16 hangtod 17, nga pahimuslan ang higayon kay ang mga adlaw daotan. Busa dili kamo magpakabuang kun dili sabton ninyo kung unsang kabubot-on sa Ginoo. Kinahanglan sabton nato unsang kabubot-on sa Ginoo. Sa Santiago chapter 4 verse 15 o Jacobo, kay kinahanglan kamo magpamulong kung mobuot ang Ginoo mabuhi kita o magbuhat kita niini kung niadto usab. Kung kabubot-on sa Dios mabuhi kita o mamatay, kung kabubot-on sa Dios buhaton nato kini o kana. Kung dili bisan paningkamutan nato o gusto nato kini buhaton, dili kini angay buhaton. Ang pagkinabuhi ngingon ani kay husto. Apan gawas niini walay pulos nga gipanag-iya. Giingon sa unang Juan chapter 2 verse 17, ug ang kalibutan nagaagi ug ang mga kailibgon niini. Apan unsa man ang sunod niini? Kung wala pa ninyo nahibal-i, tan-awon ug basahon nato sa unang Juan chapter 2, unang Juan chapter 2 verse 17. Atong dunganan pagbasa, ug ang kalibutan nagaagi ug ang mga kailibgon niini. Apan ang nagabuhat sa kabubot-on sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Ang kalibutan ug ang mga tinguha niini molabay. Kinsa man kini nga nagabuhat sa kabubot-on sa Dios? Sila ba mao ang mga Kristohanon? Sakto. Dili kita magkinabuhi nga nagkupot lang sa mga butang sa kalibutan nga molabay ra. Wala ta mabuhi diri sa kalibutan ug nagkupot sa mga butang nga umaagi ra. Karon nagkinabuhi kita alang sa himaya sa walay katapusang gingharian sa Dios nga ihatag kanato sa umalabot. Busa, apan ang nagbuhat sa kabubot-on sa Dios magapadayon hangtod sa kahangturan. Kini gisulat sa lapida sa usa ka bantog Amerikanong ebanghelista nga si D.L. Moody, ang unang Juan chapter 2 verse 17. Apan ang nagabuhat sa kabubot-on sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Ang nahibilin nga bahin sa atong kinabuhi mao ang kahigayunan nga gisalig kanato. Kahigayunan aron masuklian ang grasya sa Ginoo. Kahigayunan aron magkinabuhi alang sa Ginoo. Dili nato angay usikan ang kahigayunan nga gihatag kanato. Aron makasulod sa walay katapusang himaya, dili na taas ang nahibilin natong kinabuhi. Naglaom ko nga magkinabuhi kita nga makugihon alang sa Ginoo ug mosunod sa himaya sa Dios nga walay ikaulaw. Magampo na kita. Maluloy-on namong Dios Amahan, salamat Ginoo sa pagtawag kanamo sa katapusang panahon nga gitakda sa Dios. Giluwas kami og gihimulag isip mga balaan og gihatagan kami og bililhon nga kahigayunan aron magkinabuhi sa nabilin namong kinabuhi nga masuklian ang grasya sa Dios ug magkinabuhi alang sa gingharian ug himaya sa Dios. Palihog giyahay og panguluhan kami aron kami magkinabuhi sa nabilin namong kinabuhi alang sa kabubot-on ug himaya sa Dios. Og ayaw tuguti nga madani ang among kasing-kasing sa walay pulos nga mga butang sa kalibutan. Kung dili mahimong kami mabulag isip mga balaan ug magkinabuhi alang sa Ginoo. Kini among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.